DZRH Nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ta. Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyo dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw ba kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule? Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Ang pipila sa mga sintomas sa IBS adunay papareha sa mga sintomas sa uban pong mga sakit o mga nasinati nga kondisyon. Sama sa pagbag-o sa naanda na nga pagbawas, pagpanakit sa tiyan, grabing kabag. Para sa mga kababayanan, pwede usab nga makasinati og dili regular nga pagregla dungan sa IBS. Ang mga sintomas sa IBS mamahimong mugrabe human nga makakaon og mamahimong lungtad pa kini og duha ngadto sa 4 ka adlaw. Og aron nga makatabang sa paglikay sa pagbaton og irritable bowel syndrome, angay nga mulikay sa sorbitol, usa ka sangkap nga anaa sa mga chewing gum ug uban pang mga candies. Pagpili sa mga pagkaong gama sa oats aron nga malikayan ang pagbaton ug kabag. Pagkaon sa tamang oras adlaw-adlaw. Ayaw pud pagdali-dali sa pagkaon. Pag-inom og sakto lamang gidaghanon sa mga alak. Paglikay sa mga carbonated nga mga imnunon nga sama sa soft drinks. Paglikay sa pipila ka mga klase sa prutas ug gulay. Pag-inom og saktong gidaghanon sa tsaa ug kape. Pag-inom og saktong tubig adlaw-adlaw. Makatabang usab ang paglikay sa mga pagkaong dunay resistant starch. Kini sagad anaa sa mga processed foods sama sa hotdog ug bacon. Ug bisan na ang pipila ka klase sa mga beans ug ang mani. Dako usab ikatabang ang paglikay sa stress batok irritable bowel syndrome. Mahimo kini pinaagi sa pipila ka mga pamaagi, pagpailam sa counseling, mga ehersisyong magpakalma ug mindfulness meditation kini usa ka klase sa pamaagi nga diin nakatutok ang imuhang huna-huna ngadto sa mga butang nga makapatanggal o makapabawas. Lakip na niini ang meditative breathing exercise nga ginahimo sulod sa 20 minutos. Sa pagkakaroon walay siguradong tambal sa IBS, inay ginatambalan kini o ginadapatan og mga tambal ang mga sintomas. Adunay pipila ka mga psikolohikal nga pamaagi nga ginagamit aron nga makatabang sa pagpaalim o pagpaalibyo sa panlantaw sa pasyente ngadto sa iyang kondisyon. Ang IBS usa ka kondisyon nga mamahimong makaapekto sa pang-adlaw-adlaw nga panginabuhian sa mga taong nakabato niini. Sa pagbatok sa IBS, importanteng mopailom sa tama nga pag-amuma o pag-atiman ug ang mga pamaagi na hisubay sa mga gitambag sa mga profesional sa kahimsog sa panlawas. Gawas pa niini ang EXL Makabuhay Capsule adunay mga sustansyang nagpalig-on sa atong gastrointestinal system. Ang pagpalig-on sa gastrointestinal system mahinungdanon aron nga mapabilin ang maayo nga pagtunaw sa pagkaon ug malikayan ang mga sintomas sa IBS. Mahinungdanon usab ang tamang nutrisyon ug pag-atiman sa ato ang lawas sa pagbatok sa IBS. Ang EXL Makabuhay Capsule mamahimong kabahin sa usa ka himsog ug balancing lifestyle aron nga mapabilin ang saktong kahimsog ug malikayan ang mga trigger sa IBS. Mga dugang pang health tips atong pagasayron sa atong pagbalik. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus.
Danny B. Umpara Jr., 53 years old, Barangay Baguio, Davao City. Meron pong diabetes mellitus 2. Sabi ng doktor, puputulin talaga ang paa ko. Uminom ako ng EXL Makabuhay Plus capsule 3 beses, minsan pa nga 4. Nakita ko na mayroong kaibahan sa sugat ko. Gumaling na talaga siya 100%. Naghihikayat po sa iyo, subukan nyo uminom ng EXL Makabuhay Plus para gumaling din kayo na tulad sa akin. Salubungin ang sigla, ang makulay mong buhay. Punuin mo ng siyaha, kasamang makabuhay. EXL Life and Herbs Nutraceutical. Makabuhay, masigana, malusog at makulay ang ating buhay. Ito ang buhay, pagpapal ang lubos sa atin ng may kapal sa ating buhay. Halina't magmakabuhay. Kasama mo, kasama ko, kasama nating lahat. Sama-sama nating langhapin at namnamin ang sarap ng EXL Coffee. EXL Coffee, the wellness coffee blend. EXL Coffee, mapalit sa mga suking tindahan ug mga butika. Kamakabuhay, padayon ka mong nagpaminaw sa itong programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation, the maker of EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend, ug EXL All-in-1 Skin Care Oil. Kini paghihapon si Ate Ging inyong makauban para sa health tips for the day. Ang irritable bowel syndrome, makaapekto kini sa halos 10 to 15% sa populasyon sa tibuok kalibutan. Ang mga sintomas sa IBS, mao ang pagbalik-balik o pagpanakit sa tiyan nga dunay pag-constipate o pagbawas o daghan, pagbaton o kabag. Mamahimong ang pagbag-o sa imuhang higayon sa pagpawas sa imuhang hugaw. Ang mga timailan usab sa mong kondisyon, mamahimong managlahi sa matag taong apektado niini. O sa hisgutanan bahin sa pagtambal sa IBS, ang mahinungdanon o nindot nga pamaagi mao ang pagkontrol sa mga sintomas nga nasinatian sa usa ka tawo. Aduna usay pipila ka mga tips aron malikayan ang IBS. Dunay pipila ka lifestyle changes nga kaya usab nga pagabuhaton aron nga makabaton og healthy digestive system. Pagbaton og fiber-rich diet nga gilangkuban kini sa prutas ug gulay o kinahanglang ipabiling hydrated ang imuhang lawas. Mamay mo makatabang usab sa pagkontrol sa imong pagpagawa sa imong hugaw, ang paglikay sa mga pagkaon nga mga fatty foods, karne ug processed foods. Ug kini pa, ang peppermint, pinaka-common kini nga halamang gamot para sa diarrhea, ilabi na sa mga kondisyon sa IBS o irritable bowel syndrome. Sa usa ka pagtuon na sayran nga ang peppermint oil makapawas sa sakit sa tiyan sa diarrhea predominant IBS tungod sa anaa niini nga menthol nga dunay bugnaw ug makapaalibyo sa epekto. Og labaw sa tanan, mahinungdanon nga mo pakonsulta ka sa imong doktor una ka mo gamit og peppermint nga halamang gamot para sa diarrhea o IBS aron nga malikayan ang pipila ka mga komplikasyon. Ug aron nga di ka na malisdan pa, kanunayon ang pagtumar adlaw-adlaw og EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule alang sa himsog nga panlawas ug healthy nga digestive system. Ug kanaa naglangkob sa atong programa karong adlaw hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Hinaot nga nakahatag na usab kami og dugang impormasyon bahin sa inyong kahibalo sa irritable bowel syndrome ug ang mga potensyal nga benepisyo sa EXL Makabuhay Capsule. Kung duna mo'y mga pangutana bahin sa atong produkto ug mga gustong ipaabot dinhi sa atong programa, mamahimong tawagan ang hotline number 0927-405-3550. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini si Ate Ging sa makausap pa, makabuhay nga adlaw padayon sa pagpakahimsog ug ampingi ang panlawas. Excel in health, excel in life sa EXL lamang ka. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ka balaka, kay dunatay ayuda,
Kalagsik siguraduha sa panarbaho pang negosyo kauban mo sa pag-asenso makabuhay. Makabuhay, makahinsog, makabaskog, makabuhay, makagwapa, makagwapo, makabuhay, makadasig, makaaptik, makabuhay. Radyo natin. Tumigil